Anya laki din! Among babes, sika lang tibiyag ko. Awanin sa bali. Promise. Are you sure? Uwan ka ni. Unay kan. Daanag mo na ya. Amangan mo nga minod dapay sa bali a girl, si tibiyag mo. Ay, jak laki di tulok ang mapasamak na ita. Kasi tinakunak, babes. Awan ti rumba nga pagdanagan. Tawan mat nga rod. Sikalaan ko naktumat. Ay, sigurado lang nga pud no kita nga ibagbagam Mamwak lang nga dapay sa bali a babae, malaksid kanya ka. Iti ka ano man, babes. Saan kan tupulos nga sukat, kunak manen. Adama nin king kasap sa pulik iti may sa bakla. Hala, durabon kan sakit din. Sana ka bakla niya. Ay wala niya. Adaamin king katisap sa pulik iti may sa babae, kunak kuma. Kasta ngamin babae sana ka bakla, maawatan? Paray, awag ang awag king kay Dirabe, ay hindi ka masumong-song ba? Ako paray. Kadwa kami ni Yunis si Dirabe. Anya? Sino man na Yunis daytan paray? Si Kaki Dimot paray. Kichiks ko bakla ha. Anya? Ay unay kan? Talaga saan mo sinardengan na dyan bakla? Sakit masilan. Unay? Ay, inaramid kumutin namin na kabalang. Tapnulik-likak na dyan Yunis paray. Awan lata. Ha? Di kakalipatin na mamimpinsan, Nalang nga tim ako na ni baka mo, bilang tamaman na. Nagpintas ni baka mo, paray. Ada na talaga na trabaho na. Sa ina, ay suka mo pa ilangi tinabakit na bakla. Paunay kang paray. Ay, uray siyak paray. Jak amo na niya ti adda iti daya bakla. Ang mga kidi mo, no alununan namin nagraman itlog mau, pati los-laos. Ay, saus. Ay, taki itim paray, Kaslakas ta na paray. Pangasim tasaan ka ko mga tagtagtaray. Tangiwat mo paray. Makadlawak man kan karinato? Anya man ang madmadlaw mo yan? Kanaan kamutin amarabyan tunggal magapu kay ti trabahom. Apay, adda ka di pa'y sideline mo? Sideline nga ibagbagam mo. Agub-upar tayo maklaan bakay. Sigurado lang arinato. Adala maamwak asabali nga aramidam. Iyakar ko, dahi ta mabagbagim di ta muging mo kunak tumat. Anya? Ay, unay mo din dahil bakit? Nakabutang gamit tayo. Ay, saan ang agang angaw Kunam siguro na jak kabaalan nga aramidan dahi takan ka. Awan man ti dagas nga aramidag talya. Trabaho lang, ti pakakumkumi-kumak. Awan sa baling. Nasaya at nga rod, no pudno, dahi ta ibagbagam. Uy, ka di bakit? Anya ka lagi din na yan. Sika lang, ti babae, iti biyag ko, bakit? Iti ka ano man, saan kan tupulos nga sukat, iti orea sino? Gaputa sika lang, ti babae, iti imatang ko. Anya lagi din na yan. Amom talya, jak kumakayat nga idanon kan ka tinaamwak. Gampanag ko nakat, nasaya at matlaang no maamwam tapno urnosan nyo kiti nga agasawa. Ha? Anyat kahit yung sawan, ante. Nilakay mo. Adda sarsarungkaran na abakla, ijay ilay. Anya? Asino tinakamo nyo iti tante? Ingkay di balay darulay. Saludsodom ida nga agasawa. Ta isuda tinakakita kinila kay mo nga dakakinkin ni binabaklay di ilay. Anya? Kan baysa, saan lakanuan na minsan ang nakita da? Namitlo adaras ang nakita da? Tiyawanan ba in alalaki? Isumat lagayam ang kanayon ang marabian ang magapu iti trabaho na? Kita man, isuman day di makagapaw. Nabakad ka no abaklakat, masulan. Nagdakkel ka no ti bagina, kan nagdadakkel ti muscles na. Anya? Ay, unayin ari nato. Ay, nako, isukat ng langarudan, hindi pala nabakad abakla. May manday di alalaki.
ka man, Renato? Bakit? Saan nakngululbodan ha? Tad adalaang ang makapungtotakkan ka no bilang lang. Apay, pudno ka ada na bakit abakla amapan mo sarsarong karan ija ile? Ha? Ay, kuha nga, bakit? Wano saan lang tisong bat? Saan anagadoap na sa kalyem? Wen, bakit? Anya, hukis ti sabang alalaki ka. Apay, anya aday ti day abakla nga awan kanya ka. Tika di kinabakad na wano anya. Bakit? Saan bakit ang tamabuisit ka talaga kan ka? No, anya launay ti aday ti day bakla? Apay, nalaing ka ding agkaradap? Wano? Alununan namin! Ampod no ka rin na daw! Si Kaki, di mo, bakit? Saan mo takas ta? No saan mo pa asar dengan day bakla? Talaga nga iyakar ko day ta mabagbagem di tamuging mo kunak tunad! Anya? Kunam siguro no saan ka maaramid ah. Apay, mamin ano la ayat imang potad ta iyakar di tamuging mo salbag ka? Mamukla nga, mamukla ang Renato! Apay, saan ka mabutang ka? Di ba mo, paray? Anya, saan nga ibagbagan mo, paray? Mabutang ka. Ay, oray alag tigar-gar iti butang ko. Hindi na ibaga na apo. Din natin mabagbagi. Sana iyakar iti muging ko. Anya? Ay, naguyong mo ito. Nitalya ba ka mo, paray? Nauyong nga. Sapay no niya timbaga na dayay. Kahit aramidin na. Awan pagbutbut nga na, paray. Ay, apaw. No sakti si ka, sardengam ngaminan na dya baklang. Apay urayan pa ilang nga damaylawan ni bakamaw, maramid na king ka. Ay, no niya launay taday ti dayja na bakit na bakla? Nangir-ngir-ngir, oh. Napatag kanya dayja yun is pare. Ikar-karigata man lang na lipatin para itasawak. Day tati kasayatan na ibagang paray, oh. Naggarsangay. No asino nga tangamin ay ati maritis anang idanon ko ni bakit ko. Di pa ila mapisi tingiwa na. Nyalaki din. O anya, agsinsinnarak kayo pa ilang itinabakad abakla? Ay pagisok-sokat ang kanya ka? Anya ka di man ang ta klase sa ludsod na yan. Bakit? Nay! Salsalod-sodak na raw! Wan-wano saan na ang gisungbat niya eh? Sanay. Namimpinsan alinipat ko na dyan bakla. Nasaya at mat no kasta. Mamwakla ang alimod kayong agsinsinarak na kitaam. Saan nga rudahin? Ay, saanan abok titalakukan ka rin nato. Kun kunam alinipat mo, tagayam, adamanan sa bali ah? Ay, nagrugit mo dahil ta panunot mo na yan. Anay ko. Siya pa'y gayam tinarugit ti panunot na ah? Sika lang nga rudan ti adadakas nga ramid na, siya pa'y lang ti pangibagamit ti kasta? Anya kamutin bakit? Basta tungpa ka mo latan. Ay, agyaman ka! Tatong pala ang timar aramid ko kan ka. Maamwak lang, agsinsinarak kayo pa'y lang tinabakit abakla. Iyakar ko dito mabagbagim dito muging mo kunak tumal! Hi, Regina. Ha? Si Karinato? Owen, isa nga ron. Naimbaglaki din ta, nairo pa anak pa ilaan. Si Kakit Dimat. Apay, malipatan ka aya. Kahit, kumusta nga yung tibiyag mo ita? Ada ka din boyfriend mo? Ha? Kwa. Awan boyfriend ko. Inbreak ko na ata, nagalasmat ngamin ti ugali na. Ha? Adda amin kinkwa na tinagalas nga ugali ti may sa alalaki. Kasta ka di. Amangan no saan nga iso tigasat mo itibiyag ha? Anya laki di. Anya? Amangan no mabalinti agara, Regina. Ha? Kunak man no ada asawa mon. Ada ang asawak lang mo titi papila. Amo, Regina, hindi pa lang agayata king na. Iso na lang ta. Sa bali mo ngamin tinaklon mo. Anya? Alamat na. Amo, kan mariknak agayat kamat kanya. Iso pa nga sim. Ayatin nak ko ma. Kas, iti panagayat ko king ka.
Kasla manula ang alawas tinapalabas. Manipod na kunam kanyak, asaan kayon ang nagkitkita itinabakad a bakla. Kitsan mo ta talagan. Apay nga rod, akanayon ka manin amarabyan. Siguro, nagsinubyan kayo niya. Unay mo dahil na pa nagpampanunot mo si Katalya. Imbaga lang nga roon alinipat kong daya bakla. Ay, jak lapat yan! Anya nga rod kumatin makagapo, akanayon ka manin amarabyan. Anya. Jak yan! Agov overtime ka, salbag ka. Awan dagas nga raramidag ko naktumay. Nadalos ti konsensya. Nadalos ti konsensyak tarupam. Kisuman. Ay, apaw! Diyos miyo marimar! Kaano pa'y anagbalin anadalos ti konsensyam? Ay, Mamaklaan nga da sa bali a babae ma. Wano baklam takitaam. Last chance Renato. Iyakar ko dita mabagbagim dita muging mo kunak tumo. ay unay ka na ya paray. Kunam linipat mo na namin pinsan da dyan na bakit na bakla. Ngamita, at daman babae maun. Ayan niya laki din Renato. Anyangin nga rod pare. Kastoy sa talaga ti aglaplapusanan ti kinataraki na. Sana kinataraki na ita paray oh. Wino kinagwapaw. No di ka una yan. Kinaot una. Tagdi ka kay balikasay. Si kaki di mo paring ko. Kung naman no mabutang ka kinibaka mau. Ngamita raramidin mo manay. Masigurado mo kidi pare. Asaan na maamuan. Ay, yakamuking ka paray. No aramidin king kanibaka mo ti kanayon na nga ibaga. Nga iyakar na rita bukil-bukil mau. Dita muging mau. Ay, jak amon paray. Nagalas nga yan. Patsim mo na dyan pare. Pangbutbutang na lang mo ta. Asino nga rin man ti babae man na kay sabitan da ita panuno mo paray. Ni Regina pare. Anya? Ni Regina, kinamuro ti rupa na. Unay ba? Naguyaw ka mo tin paring ko. Wan, kinamuro ti rupa na. Nagdakkel mo ti kuha na pare. Anya? Ay unay mo dato rin nato na kumpare ka. Talaga, sana napudno nga ayat ti sapsapula ma. Kinakwa na ita paray. Kinakwa, kunak manay. Unay ay. Rabeen, ada ka pa ilang dito tirsi nakagtamtambay talya. Orayak man day lalaki. Abay, awan pa'y kade ti asawam. Awan pa'y nga ron andi. Panagkunak kat nagsinublan damanan itinabakad anagalas abakla. Ti awanan ba'y alalaki. Ahaw, amangan no kadwanan ni Regina. Ha? Regina? Asina Regina? Kaya't mo asawan, saan mo pa'y nga amaw ti may papaniti asawam kanday di Regina? Awan amo kiti day tanti. Kaano pa'y nga ada relasyon dagiti awanan bain? Ay, nabayagan anamuak day ta. Ngam sa anak la nagtagtagare. Ay, talaga parparwaro na day di tinakaduulit asarak ko naktumad. Ay, nabagbagaam, kasaritam ti asawam. Saan anasaya at day nga aramidan na? Saan ko lang ang kasarita na? Potdak ti mabagbagi na, taiyakar ko iti muging na. Isukat naklang arudan, iti palang, kasla na biyag nga alis. Ay, una yan. Bakal. Apay data igam mo nga imo ko. Sakit, nakabubutang na talangan. Imbagakan ka, ama minsan pa'y alukunak. Iyakar ko dita mabagbagim dita muging mo sana ya! Ay, anya ka din data kay bagbagang bakal. Kat, awan mo ti dagas nga raramidan. Sa anak amaag, tapno saan ko amamuan ti aramid mo? Idida mo, insukat nak itinabakat abakla. Sa ita, isuksukat nak manan iti kasla biyag nga alis? Anya? Abay, anyat adakin ni Regina nga awan kanya kaya. Dagiti ka di wrinkles na, kas kada aglulong baka moro iti rupa na, kas takade. Talya. Ala! Umunag kan! Sana siya tikas kastama? Salbag ka! Umunag ka, no di mo kaya't aditarwar ti pangpot dakdita! Aday ta paray. Napabutngan ka lang aro
iti asawam. Napabot nga na ka talaga, pare. Kunaklaki din no, ang angaw na laing. Saan may taipay-payso na mitay? Renato! Na. Rumor ka dito! Saan asyak ti kaskas tama? Salbag ka! Adalitan paray. Isukat naklararudan, iti pailaan ka sa nabiyag nga alis ha! Diyos miyaw! Anya laki, tintakas lang na biyag nga alas. Rumor! Sa mga ipon no, may. No, anya mga minti, kinaya mo iti dahil babae. Oo, na yun, tanabiyag nga alas. Si kakit di mo, pare. At dalang rod ni bakit ko ditan. Maalam pa lang tagkatawa kasta. Anya? Ay, maray! Umay ka dito, uyain. Ada dito ni Renato ng aglamlamag. Nakasagana di yalis mo. Pagpagkalan na. May kamaray. Pagpagkalan na nay. Samsambo na kidi. Anya? Ada dito? Ibagang man tarumuar? Ay, laglag ka, pare. Awan ko naman. Ilaglag na kong ilaunay. Awan ni pare ko na. Saan ba pa nang ilaglag, pare? Tapno mo lang pag nakmama. Salbag ka mo nga, may. Ay, pangasim talya. Ibatam na ita. Namin anok nga imbagakan ka, asaan nakapaglulukwan, ta sigurado asaan mo ang magustuhan ti aramida ka na. Ay, promise pa kahit. Saan na maulit? Anya, saan nga ibagbagam? Manomatan adaras nga imbagam dayta. Ngam adda ayat itinong palma. Bakit? Insukat nak itinabakid abakla. Sa ita, itimanan kasla na biyag nga alis, nagalas ti rupa na ako naktumad. Asino man ti sumaruna? Kaslan manan na biyag nga ansisit? Putdukon dayta. Iyakar kundi ta muging mo tap na dagong gunam, Renato. Pangasim ka di Atalya. Ikaringag balbaliw akon. Unay mo tapot demon sa iyakar itimuging. Anya lang nga ititsura ko. Agbalbaliw akon bakit. Saan na maulay? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.